Ang Ginoo nag-ingon nga dili ka magbaton og laing Dios, liban ka nako. No? Igsuon kanus-a bata makaingon nga dunay laing Ginoo. Sa panahon gani igsuon nga dili ta mo simba, no? Sa panahon gali nga inviteon ta mo simba, inviteon ng prayer meeting, mobalibad ta, di mingon tag unya na uy kay nasa ko'y kuan, napakoy daghang labhonon. Mutambong pa kog meeting, no? Kung unsa man imong rason Ginoo sa imong pagbalibad, si kinsa ba ang imong gipaka Dios? Kanus ka ba nagbatong laing Dios? Sa panahon nga migamit ka ng gayuma, nang kulam ka. Abay anang panahon na di naman Ginoo imong giampuan, lahi naman. No? Subit pasabot, ana kay laing Dios nakasala na kanang unang sugo sa Ginoo. Ikaduha, mingon sab ang Ginoo, no? Ayaw kamo pagbuhat og imahe sa Dios-Diosan, no? Liban sa mga balaan. Kanus abata nakasalaan ning niya, no? Sa panahon nga nagisimba nato ng imahe sa iro, imahe sa kabaw, kana nakasala gid ta, nagsimba ta sa Dios-Diosan. Apan na magingon nga liban sa mga balaan. Unsa ba nang balaan nga imahe? No? Ang balaan nga imahe sama sa imahe ni Mama Mary, imahe ni Señor Santo Niño, imahe sa atong Ginoong Hesukristo ug imahe sa mga santos. No, dili ta makasala ana kay ang gilarawan ni ana mga balaan man. So dili ta makasala ni ana, no? Kay naa man na ngadto nakasulat nga liban sa mga balaan.